بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsa ko, kipaparatesi ko Allah subhanahu wa ta'ala, mga luksakan, mga pagariakan, mga watakan, imanton na bagantano sa makampata usayan, agyang ko ta mialoitano sa miyaw na, si ko sa gawi ubatan o kabagi sa usayan, agyang kaiya mi pantag sa agyang kaiya tigtano o tiguba sa Arab al-Khawarij. Antaw na iptiro na Khawarij, agu antaw na ono ni mga kailangan o di na nesisita maknal tano mi pantag sa agyang kaiya pumbutuan sa Khawarij. Paganaya kandal tano mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala na giyang kaiya kapag usaya tano si na did na ba tano si anta parwar sa suaswat tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nagusiyap tano si ko agama tano agama Islam, siyap tano si ko pagtaw tano na siyap tano si ko ingad tano. So mga sahabatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sudin sukyag mawagyang kai ang mga Khawarij na tanto siran amya naguntaman sa kapakatu batagyang kai ang mga tao ki anto ni ba na kadulo na sa gyang kai ang mga tao sa belingan siran si ku agama Islam, belingan siran si ku titu endawan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taman sa upaman na susabagi ko mga sahaba na mapiyapan upaman na tanto na dili kadua giyang kuto di kapakimbitira isa giyang kaya mga tao na siyabar mga sahaba nagupiyang rawiran uto sabab sa giyang kuto upaman na nasiyapiran ko agama, nasiyap ko madaklataw, nasiyap ko ingad. Daruta tamanaw mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adna miya mangiganatiran ang mga katiro amini surat o mga ulama mituturuyan nagyang kutuwa pamana na kasiya pa kuwagama, nagusto kasiya pa si kupagtaw, nagusto kasiya pa kuingad sang kayaw pama na mga tao miya kasilay agyang kuto kapagawidiran si ko agama Islam. Na gina ni sabab siya tano sa si ko agama tano agama Islam. Nagusiyap tano sa agyang kaya masa tano. Nagusiyap tano si ko pagtaw tano na kailangan mausay tano o anto na ikamamataan ni sa agyang kai ang mga Khawarij ka minus na uditan o kagaga makambelingan siran si ko titu at turuan o agamatan o agama Islam na tunay ni ba na miya pa kayo ng katano so pagtaw tano mala na miya pa kayo ng katano ginawa tano na mga bangsa ko kanauba aya kapipik kana uba ayan ni at tano sa kapagusaya tano si nananabatano sindila sa mga bangsa tano o di inanabaed na pipikir tano mga tao mapapanto o di na grupo ang mapapanto o di na pamilya ang mapapanto
kaaya mataan na aya kapagusaya tanu si nasudun sukya panutulaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nagusukya panutulaw no mga sahaba, naguso mga salafus salih, mga ulama, amiya nga uuna, ko kaya pagusayaran sa giyang kaiya mga khawarij, na ayat tanudun penaguntamanan ama kadagtano, kagibang utakabasa tano, kalukalwari, na kaliwan na ganun, so pisa katawan rakitano, nakasabutan tano, so kamamataan sa giyang kaiya mga tao, tunay ba, na makambalingan siya ng siku untol, ayamala na sakitano, nakagya kamanuto, nakamakapananggila tano, sabab sa upama, na namiyak na tanong, o anto na ikamamataan sa giyang kaya mga tao. Paganaya pagusayin tanong si mga bangsa ko, na anto na ono ni kaya timblan, ama ana apeter o na khawarij. Sabab ko pa man na madakal na kaya pagusayin ng mga ulama, na mapiaditan o pala miya pangaloy, kasabab ko kakampat oras, na ayabu a pagaloyin tanong si na anto na kaya timblan, ama ana agiyang kaiya pa ma, na peter na khawarij, basa araba khawarij, na aya kapantakian mga bangsa ko, na aya peter a khawarij, na siran sa mga tao, paman na inipuna agiyang kaya mga tao, si Kumasaw Ali radiyallahu ta'ala anhu, paman na napedai ko mga pagtaw Ali, na sabab sa giyang kutoa adna dairan kasuatan si iku kiplakad no Ali radiyallahu ta'ala anhu, si iku kang gobyerno, na nadasiran masuat na giyang kaya mga tao, na luminiw siran sa taatan, o di na luminiw siran sa pangungunutan si iku Ali radiyallahu ta'ala anhu. Gina na pa may pakaasal, agiyang kaiya ki adna giyang kaiya petirun akhawarij. Ugay na siya kiiniya Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala anhu, na ayakatiruian na tigiyan mampan giyang kanan ay ngaran na si miyakagmo o di na si iminipun sa giyang kuto, anto na iniba na Masaw Ali radiyallahu ta'ala anhu, ugiid na sadin sa kagiyakamanuto na dikiran di makapananayan sa giyang kuto mga dedebietan niran, nagugiyang kuto mga panarimairan, nagugiyang kuto kagiyakamanuto, na mga sifatiran na palaya din kebetulan sa khawarij, mapia anda siran darpa matatagu udi na mapia anto na amasay kadadalamangkiran. Ay mana ini na gupoon so tao udi na grupo na adn misa saybarat yang sagiyang kuto para tubuan udi na mga sifat agiyang kuto mga tao aluminio sa kadatu Ali radiyallahu ta'ala anhu, na mapia anto na apia andesiran matatagu adarpa, nagumapia kagiya kamanuto na anto na amasay kapapantagang kiran, na kebetuan siran sa anto na iniba na khawarij. Oriano kaya sabuti tano sa giyang kanan apiteroon amaan a khawarij, na anto na imangay ngaran amia kilala ang ngaran na giyang kaya mga tao, nagwino kira na ikibetu giyang kaya mga ngaran. Paganay na aya miya kilala ngaran na giyang kaya mga tao na khawarij. Uway, sa aya kini betungkiran sa giyang kuto a khawarij, na basaw to Arab aya mituturuin na giyang kuto a kiyaliwiran sa kadatu Ali radiyallahu ta'ala anhu. Ikadua ini betukiran na al-haruriyah. Aya kaya betukiran sa al-haruriyah na sabab sa aya kadaklan sang kaya mga tao aluminiu sa kadatu Ali radiyallahu ta'ala anhu, na sisirang makapupun sa giyang kutuwa inged al-harur, padeya inged da kagya kamanoto na marani si sa kaufa. Wah, nagyuti kaya betukiran sa haruriya. Ikatalawa mini betukiran na asyura. Aya kaya betukiran sa asyura, na kagya diran di ipagandisan, sirang kun na mga tausiran, apamana na piyamasaw Allah subhanahu wa ta'ala, sa mga ginawairan, sa ayam alag nakasumbali iranon sa giyang kuto anto na iniba na natindigiran o di nakasumbali iranon sa giyang kuto paninindigiran, nagyuti kagya kaman kaya betukiran sa asyura, ini daitiran sa ginawairan agiyang kuto ayat Allah subhanahu wa ta'ala,
inna Allah ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Ay malag na sa kami atigiran na sa kami agiyan kana na mapipikir sa agiyan kana nakatiru Allah piyama sa Allah. So ay malag piyamasar kami wal agiyan kaya mga ginawa mi kakagya ka manuto na nasabab sa agiyan kaya paninindigami nagiyan na kaya betukiran sa Asyura. Ikapatami ni betu sa agiyan kaya mga tao na almarika. Ay kaya betukiran sa almarika na sudin sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imitukiran sa ayamaan nalalag nagiyan kaya mga tao na tantud na madila petaka pupakaliwiran si iku Islam sa lagi din o kagya ka manuto na kapupakaliwa giyang kuto pana sa giyang kuto kagya ka manuto na gasa ay maalag na giyang kuto kabugertiran wagama Islam na sabab sa giyang kuto mga riba ta mga tindigiran na miya kagenggean akapukaliwiran si Islam gitu kaya tukiran sa almarika. Ikatlawa pada ini beturan sa ginawairan na giyang kuto pama na sirang ko ni kagya ka manuto na mga tao di mananalo. Di managuntaman sa ayabu amikukum na sa Quran. Na pendutuwa pa man na ikasusuatiran ng araniran sirang ko ni mga tao anto na iniba na di mananalo sa mikukum sa Quran. Nasusalak o kiran na kana ubagyuti din di ipananalo. Pada pa namin ibitukiran nagyang kutuwa nawasib. After na nawasib nagyang kutuwa tanto kiyari dueran si ku Ali radhiyallahu ta'ala anhu minitaral wagyang kutuwa kiyari dueran ku Ali radhiyallahu ta'ala anhu nagito kaya ibitukiran sa nawasib. Giyan na ni miya kilala ang mga ngaraniran ugay datigo mga ulama na umandin imasa gumumaw sila nun na pupuntoon nila na kagya kamanuto na mga ingaraniran. Uriananan, mga bangsa ko, na ayap man na kinalentano na anto na imala akasasabapan sa kapanggumawa mga tawai. Anto na isabab pa kasasabapan sa kapanggumawa giyang kaya mga tao. Na isa amala makasasarumagkiran sa kapanggumawiran na giyang kutuwa pamana na diran di kapake perdut sa kadato si ku mga dato laboro si ku mga dato ang mga Muslim ay malag na disiran din masusuat si ku mga dato ang mga Muslim. Na isa na pama apakasabapan sa kapanggumawa giyang kaya mga tao. Ikadua, na giyang kutuwa pamana diiran di katirua sa kailangan na mikukum din sa kitab Allah subhanahu wa ta'ala. Ay malag na isa ito apukuan niran antunay ni ba na pasudairan sa kapanggumawiran diiran di kagya kamanuto na kandisturbo agyang kutuwa tiran na kailangan din amikukum sa Quran. Ikatlo, pagkasabapan sa kapanggumawa mga tawai na igiraad na may layrang ku mga dato laboron si ku mga dato mga Muslim diran kasusuan si ku kadato ibarato pamana na kurang kiran sa agama Islam udi na diran tatayo din sa kagya kamanuto na kapugumpi si ku madaklataw na gusi kuingad na ayamala nagyang kuto pamana diran kikukukuman si ku kitab Allah subhanahu wa ta'ala gusto kapka ilayran sa giyang kutuwa mga mungkarat giyang kutay barat na mga dusa andi kay ilayran sa giyang kutuwa paman na susabagi mga tao na mimbara dusa na isaw to paman na pagkasabapan sa dikan disturbo giyang kaya mga tao udi nakapanggumawa giyang kay ang mga khawarij. Padami alo yung mga ulama pagkasabapan sa kapanggumawa mga tawai nagyang kutuwa al-asabiyatul qabaliyah ay malag na adnigir ako na pagkasabapanon nagyang kutuwa di ka pa magindiga sa bangsa ay malag na di ka pa magindiga
sa agia ka manuto na bangsa ay malag na di pakatutupor no pada bangsa, pada pamilya, sa pamilya na ay malag na isa niya pagkasabapan sa kapanggumawagi ang kai ang mga tao. Okay. Na, orian o kiyato kawitano sa giyang kanan a pagkasabapan sa ato na iniba na nakapanggumawa ang mga tao ay. Na anto na mga importante sifat kailangan na makanal tano sifat agiyang kayang mga tao. Okay. Giyang kayang mga tao na uding kakatawi so sifatiran na miya kargergen akap kekilal ang kakiran udi na miya kargergen na kagya kamanuto na kap kakukumang kakiran sabab sa di nga katawan na giyang kuta mga sifatiran na kailangan na makanal tano anto na sifat agiyang kayang mga tao. Na susifat agiyang kaya mga tao na sunso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imiya karayagun. Aguso mga sahaba, oay, na gid ni kagiya ka manuto na pumanutulun tano. Paganay, sifat agiyang kaya mga tao na tanto siran, mananaguntaman, si iko kagiya ka manuto na kabatya sa Quran, di kapmana isi iko Quran, oay, ugaid na giyang kuto at tituwa kasabuta si Quran na maadakiran. Ay manay ni nagyang kaya mga tao. Na ayakatirukiran ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigin na yakrauna al-Qur'ana la yujawizu taraqihim. Matianiran ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su Quran ugaid na dikelepas pamana di pa kalapas agyang kaiya bakarangiran agyang kota kapembetiran si Quran. Ay mana ini na mga papasangi kabati sa Quran ugaid na diran tanto asasabutan o anto na ititu pakamumuradan si mga katiru wallah subhanahu wa ta'ala. Ikadua sifat agyang kaya mga tao na giyang kutuwa dibud malbuda kapirairan si iku muslim sabab sa giyang kutuwa miyang gulaulan yan akadustaan. Ibarat to pa ma na miyakang gulawla sa muslim sa mga laadusa oay na mapiyak na ubay ni raot sa ikakapiragyang kutuwa dusa miyang gulaulan yan na sikiran na dirisud na pukukumaniran sa kagyakamanto na miya kafir oay na andin ni kakukumayran nun sa giyang kutuwa muslim sa miya kafir o di na miya murtad na hiyalaliran na giyang kutuwa ruguyan ay malag na miya pakaikiran at tadak na ruguyan miya pakaikiran na biyagan miya pakaikiran na tebanan sa mga tamukiran kakagim miya nga mumurtad sirangkon gito yung malag na isa asifat agiyang kai ang mga tao giti sabab aya kialu yakiran sa hadith nagyang kuto akatiru Rasulullah tinayaktuluna ahlal Islam wa yada'una ahlul awthan aya maana ini na tanto sumusukaya warugu iran kung mga muslim oay pamana igira miya kukum kairan sa murtad ka na lagi dekiran no bibitin na dudul ang mapatay kairan oay wayadaun ahlal awthan pamana giyang kutuwa kasasabuwa rugu iran ko lagi diran ang muslim na kena ubagyuti kasasabuwa rugu iran sa ikong mga kafir oay amalag na gina ni mituturo agiyang kanan hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kinirupaan yang kiran. Siya kini Ibn Taymiyah rahimahullahu ta'ala anhu na ayakatiru iyan na tigyan isa akiri batagiang kanan ang mga tao na giyang kutuwa kya pakahalalairan si ikurugu o mga muslim ahlul qibla pakahalalairan na tigyan so rugu o mga muslim na sa aya kapipikirairan na miya nga mumurtad siran na hiyalaliran so rugu o mga muslim ugi idatigyan na kena ubasusukaya warugu iran si kung mga kafir. Oy, pana mas malaararangit tiran si kung mga muslim ako kukumandiran sa murtad di sukagya kamanuto na mga kafir. Oy. Ikatlawa sifat agyang kaya mga tao na aya kadaklang kiran na mga kangudaan. Oy, aya kadaklang sang kaya mga tao na mga kangudaan. Yang kutu akatiron Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matigina hudathaul asnan. Yang kana na mga tawatigu Rasulullah na mga kangudaan na kadaklang kiran. Oy.
Ikapat, miaaloy sifatiran nagyang kutuwa tanto siran upaman ng mga rarag na induluna. Uway. Induluna kasiran na ayad na tatampar niran nararangit. Uway. Dahil na kagedam kaagagaw sa giyang kutuwa pusuiran. Kapamanan na ayad na kedang salakakiran na giyang kutuwa kapakatatagasairanon. Uway. Raksa kagiya kamanuto na pumakanagkakiran sa mga katiro, ang mga sulangatig, pamana din no pama kagedam kaun abaka kabara adatan. Uway. So diran nimbasa ang mga dato, so diran nimbasa ang mga ulama, gusto langwan adikiran makaayon na tantud no pama ang mga sasakit akap kenegang sagiang kota mga basairan. Uway. Giti sabab pitiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sifatiran natiyan as-sufahaul ahlam. Pamanagyan kana ng mga tao na nasubayrang buka pa na naruan, nakatiruan lagi du pagkalalong. Uway, di bud maragna kaptiro ay ranon sa emalag na buno na kang saka, rupat na na ulong ka, itayak na lawas ka, malaitiyan na ulama, ulama asi ibu mapasang sa ka pa maginuminum sa kapi, dato pamana na mimbetawatian yan, ayad na kalilido pa maapakenag kakira ng mga basa na did na buong kambilang ataw. Uway. Isanan akini so kinirupa ang kiran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siya kini Imam Nawawi. Na tunay pitiro yan, tinaya kesabut sa giyang kanan akatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kinirupaan yan sa giyang kanan ang mga khawarij. Na mata na tigiyan so kada dalaman si ko titu mapi aka pamimikiran. Na gusto titu akap kesabuta si ko panunumpangan o mga dalil na si keton si ko miya makaidid ang mga ulama. Uway, malag na si keton si ko miya makaidid ang mga ulama. Ka ginanatigin ni mituturo agyang kanan na hadith so tanto akangudaan na dirun matatagwag yang kutuwa paman nakapakalalana si ko maulaula gugyang kutuwa di kindelan-delaman sa gyang kutuwa mambebetad ka ayad narkira no paman nakanggagaan ayad narkira no paman na maadeng kira gyang kutuwa kan delimakot di kalalakay na ginanatigiya kini Imam Nawawi kesabuta tigyan sa gyang kanan ang tunay niba na katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikalima, arupaan nagyang kayang mga tao na masusugat sila na gurur ay malag na di sila din matatembu. Uway, di sila ketembu sa simba, di sila ketembu sa kawaraw, di sila ketembu sa malay paninindig ay malag na aloyin so simba na sila bui mapasangon, na aloyin so kagyakaman ito na kawaraw na sila bui mawaraw, na aloyin so kagyakaman ito na malay paninindig na kagyakaman ito na sila bui malay paninindig. Ginan isa sifat agyang kai mga tao. Uway, ayakyatiron Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natina inna fikum qauman ya'buduna wa ya'dabuna hatta yu'jaba bihimun nas. Keedna tigwala mga tao agyang kana na mga khawarij na naayaro pa aniran na mga barasimba. Uway, babaloy niran na adatiran agyang kutwa kalairan ni simba. Tama na tigyan sa upama na ipamamasayran na ginaweran. Ay malag na bentug nila na ginaweran si Kusimba. Uway, sa kami buki mga lay simba. Miswaswasang kaya kuwan. Ito na iniba na di susambayan sama segitu. Miswaswasang kaya kuwan. Ay malag na bebentug nila na ginaweran si Kusimba. Taman sa upama na so dikiran matao. Mga tawa pagkakailay kiran na pagkabili pikiran. Uway, pagkabili pikiran. Paman lagi kaya mga tawa yan mga lay simba. Uway, nana ayamata na tigur Rasulullah na yamruquna minad dini kama yamruqus sahmu minar ramiya. Ugi nagyang kutwa kapangaliran ni simba na dakiran utong makanggayaguna kasabab sa giyang kutwa di may ikhlas sa giyang kutwa pusuiran na miya kagengge na tigur Rasulullah akapupakaliran si kuagama Islam. Uway. Ikan na masifatiran nagyang kutwa maadin kina nagyang kutuwa miya makala ipanaguntaman sa simba. May nga sukabatya sa Quran, na mga pababatya sa Quran. Mga sikutahjud na mga pananahjud. Uway, mga alay simba, mga babagri simba. Uway, na anto na iketiro kina no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laysa qira'atukum ila qira'atihim. Pamana umaylay niyo siya na tigo Rasulullah. Na subayran bukabatya sa Quran, na dakan kira makaluluan sa kabatya sa Quran. Uway.
So sambayang iran na tigu Rasulullah na dakan ukiran makaluluayan si ku kasimbayang. Oay. Tama na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa pamana suisar kanu na pagkabilib sa giyang kutuwa ka pa nga bubagari na rin simba. Oay. Agu ka pa nga bubagariran na pamay, ka pa ng bayang, ka pa nga bubagariran ni malagna, kapasangiran ni kapamuasa. Nagpakabilib ka nukiran. Kataman sa upama, na sumanga sahabat tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na miya kabilib kiran. Oay. So Abdullah bin Abbas, nagyang kutuwa, kiyada nga aniyang kiran. Nato na miya tiro Abdullah bin Abbas, fadakhaltu ala qawmin, lam ara ashadda ijtihadan minhum. Ay malagna, giyang ko tatigo Abdullah bin Abbas kaya sungak kiran. Na dapat natigo Abdullah bin Abbas abayran lagi dia may layak na mga tao. Aton ini ba na pamana mga tataga si kuan syariat. Pamana mga tataga si syariat tatiga kini Abdullah bin Abbas. Wa wujuhum muallamatun min athari sujud. Giyang ko to buntaliran na pamana may ilaylay ng natigya kini Abdullah bin Abbas o pamana tito sila ng mga alay simba. Oay. Nailan yung mano to? Pamana sa mga sahabat o Rasulullah siya kini Abdullah bin Abbas na miya kabilib kiran. Oay, nasakap na iyang ranaw. Hindi kaya makabilib. Nagyan na pamay isa rupaan nagyang kana ng mga tao. Ugaid at tigo mga ulama. Nagyang kana nakalairan ni simba. Kapasangiran ni kapanambayang, kapasangiran ni kapamuasa, kapasangiran ni kagyakamanuto, kapanahjud, na dakiran makanggayaguna at tigong mga ulama. Sabab sa giyang kutuwa, misas sa ugun na giyang kutuwa, kaya pakakapirairan si kung mga tao, ada mapatutaba makakapir, na riningas sa iran sa mga Muslim. Uway, na mas mala akya pakandemar kira na akalo lagi diran ang mga Muslim adi sa mga kafir. Mas mala akiniyawidin kira na akalo lagi diran ang mga Muslim adi sa kiniyawidin kira na akal o mga kafir. Oy. Wa tahrifuhum li kitabillah. Nagu piyanahrifiran. Piyamakasilayran sa mga maana o mga dalil sa Quran. Nadakiran makanggayaguna agiyang kuto akalairan ni simba. Sabab sa giyang kuto, minis sa ugun na giyang kuto ang mga karibatan, mga ala ang mga karibatan at tigo mga ulama. Ikapito, rupaan na giyang kanan ang mga tao, na giyang kuto su'ul fahmi bil Quran. Su'ul fahmi lil Quran. Ay malagna, so kaya pangin sabutairan si ku Quran. So mga dalil sa giyang kanan a Quran, na miya pakasilayran so kagya kamanuto, na mga maanan yan. Sa emalag na, so di pa kaantapang ko dalil, naruniran ng piyakasunggarap, na naisa na no pamaasifatiran. Yuti sabab pa, sumalubay sabut. So da sabut yan, kudi kap maanay sang kaya Quran. Na suda kurang isabut sa kagya kamanuto. Na kiyap maanay yung mga ulama, sa giyang kaya Quran, na kagya ay pendaliliran mamuna Quran, na ayad hindi matiro na, ando maneri mambuy dirang kabubnar, kuwan. Ayad na ipetikiran na dalil na mga ayat sa Quran. Ayad na ipetikiran na kagya kamanuto na dalil na mga hadith. Uway. Ugayin na kagya, so mga ulama, asyabutiran. So kiyap maanay yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kung mga aya. Gusto kiyap maanay ron ng mga sahaba. Gusto kiyap maanay ron ng mga salafos salih na dirang keakal. Kagya kamanuto na katawan tano. So kagya kamanuto na kapakaanta papiyapya. Agyang kanan ang mga ayat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Oy. Yuti sabab papitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atigina yaqrauna al-Qur'ana yahsabuna annahu lahum wa huwa alaihim. Mbetian nila natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Quran na aya kapipikiran nun na parakiran. Udi na tumatampil kira nagyang kuto mga ayat wa Allah subhanahu wa ta'ala na ayamataan at Rasulullah na siikiran misusugat agyang kuto mga ayat at pembetian niran. Wa siikiran manunumpang agyang kuto mga ayat akagya kamanuto na pembetian niran. Wa. Siya kini Ibn Taymiyah rahimahullahu ta'ala na aya katiruyan na tigina pada tigina pagampaganay amaadn abid'ah sa giyang kaiya umma na sukyag mo o mga khawarij sa bapatigyan sa miyari batakya sa buteran si kung mga dalil si sa Quran na gusi kung mga dalil sa hadith na
mampanatigan na kanaubayran kagya kamanuto na pipikira, nabayran surah nga sa Quran, nabayran surah nga sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakin nafahimu minhu ma lam yadulla alay. Ugi ida tiga kinebentay miya na ayakya sabutayran si ikong mga ayat, ayakya sabutayran si ikong mga hadith Rasulullah na sudirun pakaantapan. Malag na idaliliran su aya, idaliliran su hadith, na sudirun pakaantapan naron niran nung kagya kamanuto na piyakasunggarap. Uway. Ay katiru yakini Abdullah bin Umar na tigyan intalaqu ila ayatin nazalat fil kuffari faj'aluha 'ala al-mu'minin. Ayat tiga kini Abdullah bin Umar amiya suagi ang kaya mga khawarij na piyangwayran su mga aya. Ini turun si ku mga kafir nasiran kagya kamanuto na inidepulog si ku mga muslim. Ay malag na su mga aya ayat tirunan na sa mga suranga sa agama nasiran ini dalil si ko kagya kamanuto na mga muslim pipikir niran akiyo kumiran sa kagya kamanuto na mga murtad amiya makaliusiran si ko agama. Uway. Ikawalo sifat tagyang kai mga tao na miya makapiyapi usayan mga pipika tiro. Uway ka ayap kenagkikiran na ino kami magigii ka anami kukum sa Quran, ino kami magigii ka anaki marnagiyang kaya mga murtad, ino kami magigii ka mar nagiyang kaya mga mungkar. Uway mga kadustaan dinggulaw lang sa giyang kayangad na ginan pamana rupa nagiyang kanan na mga tao miya makapiyapi sila ni kagya kamanuto nakapamagusay. Okay. Uwe, natunay Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhsinuna al-qila wa yusi'una al-fi'l. Uwe, yatigu Rasulullah, miya makapiya-piya sila ni katiro, ugiid na miya makarat, pamana marat agiyang kuto, akapupakata na ayran sa agiyang kuto agalibukiran. Uwe. Ay malag na, upa makabangasiran din pumamakinaga, natira na sa sala na mi manari sa mga ulama. Ugiid na, ayamataan na aandayan niran sa bunus sa mga ulama adiran mi pagayon sa tindag. Oy. So madaklataw. Atiran ino kami di makakagya kamanuto na ino kami magigii ka paninindegamir kanwa madaklataw na aya pagketanaan o masakit agalabagiran na sumadaklataw. Gwite malag na mituturwag yang kutwa katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayuhsinuna al-qil wa yusi'una al-fi'l. Oy. Mga bangsa ko samanan na miyak kilala tanong o anto noonon para tubuan agyang kaya mga khawarij na sukyato kawitano sa agyang kana na para tubuan niran na miyak kanal tano so kadidili kadwiran. Oy. Pamana so kadidili kadwiran na miyak kanal tano sa agyang kanan au pamana na kiyaw saya tano kung mga sifatiran na gusto mga sabab akagya kamanuto na kapkeedniran kau paman na wala nga lang na ding kaketendu o ba kagya kamanuto na aya awideniran apanulun na ribat. Oy. Na ginan ikiw saya tanusi kaantano makakuha sa idea na upama kabeed si ikong mga bangsa tanong. Di niyang penkasasabutan o di na dirun makararayag agyang kai ang mga khawarij anto na uno ni mga paratubuniran nagid ni kaya pakarayagat tanuron, nagugid ni kaya pamukas tano sa kataksilan, katubat tano pan miya katutuna sa alungan na mori, na din yung midawa sa mga ulama iyo, apiagu serar kano, so titu akagya kamanuto na andawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na piyakarayagirar kano, so kagya kamanuto na minitongkir, mga andawan si Rasulullah, mga andawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oryanan na aya pagpusan tano si, na penutulun tano sa makampat sututulan ko kya pakan dialog o isa ko mga sahabat Rasulullah asya kini Abdullah bin Abbas agugyang kanan ang mga khawarij agus mga khawarij kaantan ron makakuha sa guna antan umaylay o anto no ni kindulunan sang kaya mga tao nagunto na itindigiran. Oy. Paganay ron na sukya sisagyang kuto masa na mitimu-timu sa mga khawarij ay kadakliran na namanggibusiran. Apalaya siran din kagya kamanuto na mag-iisa kamakipitidawas siran si ku Ali radiyallahu ta'ala anhu
may pagpedaw ali sa mga kibarus sahaba. May pagpedaw ali sa mga kibarus sahaba. Na ilan yung man o paman nakadidili kaduiran, paman na sudin sa mga ala ko mga sahaba na ayran piri para duwan sa sandita. Sabab sa giyang ko to, kaya ko kumayranon, sa paman na mapya sa mga sahaba na nanamyaribat siran sa giyang ko to, akipilakad niran si kuwagama Islam. Na siyungan siran niya kini Abdullah bin Abbas, piyaga pala niyang ko ali at tigin na hay Amiril Mu'minin, na idin niya kung kakasungwan na kan siran kaimbitira kan siran. Na naayami tiro ali na tigin na maawan ako, amay kakuan na di kami niraot sa isa na biyuno kayaran. Na tigo Abdullah bin Abbas akanap na ikaswala na malailimo na paman na bigya kong kasaidin kasungwanak na mga tawa na nga imbitera yang siran. Na inidinan no Ali radiyallahu ta'ala anhu so Abdullah bin Abbas na yuti kaya pakasung yang kiran. Na minditar pia siya kini Abdullah bin Abbas. Oy, isa mietero naging kota pinditarian na isad no to mga layar dinis apkipun sa Yaman. Mitawakal si Allah subhanahu wa ta'ala na sumiyong kiran. Inadapyan nagyang kutuan na menggibuwa khawarij. Oy. Na sudin so kailayran kaya kini Abdullah bin Abbas na aya pagang paganaya mimbinairan na sunditar niyan. Oy. Tira na pumaliin na kaya malayarga ang ditar na kayo ni. Oy. Lani man ito paman na isad no to paman na kakikilalaan kasi ko khawarij. Paman na giyang kutuwa tindigiran asumanga dato o di na sumanga ulama na miya dunia. Na so Abdullah bin Abbas na agi ang bubangalan yan na dinis apun sa iyaman amalayarga na aya pagang paganaya mapansin nila nagiyang kuto may nang kairan nagiyang kuto ang ditar niyan ay malang natira na pumili na kiyan di ditar na kayo ni kung malayarga oy paman upama apo makatarusaw to na miya dunia kanwa ki kakuan mga ditar niya na mga lakosti oy sa kanwa mga ulama na nakagiri mga ditar niya na mga ato na niba na mga signature na miya dunia kano. Isaw to pa ma karsi kagiyang kuto matatago sa giyang kuto puso Iran. Oy. Na so Abdullah bin Abbas na simbagyan siran sa aya. Oy. Simbagyan siran sa pamana pad sa ayat sa Quran agiyang kuto pamana na mituturo agiyang kuto aya sudah pakaharama wallah subhanahu wa ta'ala na di ka pakaharama sa ginawang ka. Oy, bayni haram mo pa man ang bangala ko sa malayarga magagagakan. Oy, ito na karatayan. Na paman na isaw to pa ma paganay manggulawla. Na so kaya pakataling umakiran Abdullah bin Abbas na natigyan hay mga pagariko. Miya kataling umakurkano kasusuguun ako o mga sahaba arya utiran sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Susuguun ako Ali at tenged minsan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amya kamong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lani man ang utap man kaya pa kaw kitaw Abdullah bin Abbas sagiyang kuto pa ma kaya pa kaw kita niyong katiruyan paganay aluin niya nagiyang kuto tigian susuguun ako mga sahaba ariyaw tirang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay manag na ay sumusugura kan na mga sahaba ariyaw tirang sa Rasulullah malas sira ni sabut ko sila madiskano oy miyara say sirang ko agama diskano oy susuguun ako Amirul Mu'minin at tenged minsan Rasulullah miya karanirani ko Rasulullah miya kamong ko Rasulullah oy o pamakabayad na mga ilmu mga sikrito ko agama na imposible sa kano'y maturong na di katawan no Ali radiyallahu ta'ala anhu. Aso Ali na tenged minsan no Rasulullah na miya ka mungumpan. Oy. Na piyaki gidayang kiran giyang kutuwa fadl, giyang kutuwa kalebihan o mga sahaba, mga kibaros sahaba. Oy. Nakagiyang maluin niya no to na natiran nanto na minitaling umangka. At tiyan na, ay minitaling umakurkano na bibitiretan wag sa maliwanag, magariaritan mga Muslim tano. Sa di makal, agyang kayan to na iba na fitna. Anto noon ni problema niyo. Anto noon ni kararangitiyo. Ku Ali radiyallahu ta'ala anhu. Nagwanto noon ni kagya kamanato na dino ikasusuat kong mga sahaba. Asiran namin ni paguyaga irang sa Rasulullah, riyaw tirang sa Rasulullah, miya karaniran ni sirang si ko kagya kamanato na ilmu amini buga ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na tigira nakati kagi Peter ini siyang kami nga. O antong nauno ni diam ikasusuat nakati so pagane diam ikasusuat. Oy. Paganero na tigiran. Na suali radhiyallahu suali. Oy. Suat tigiran suali na danian kukuman su kukuman wallah subhanahu wa ta'ala. Oy. Danian kukuman su kukuman wallah subhanahu wa ta'ala. Kaaya ini kukumyan ay piyaka kukumyan na mga mama. Oy. Ay mana ini? Nagiang kuto pa man na rarangitiran ku Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Agiang kuto pa ma daniyang kun kukuman. So anto na ini ba? Giang utakiad na giang kutuwa sulah. Giang utakiad na giang kutuwa tunay ni ba kapliliwan naga. O pagtaw Ali aguso pagtaw Muawiyah. Sa ayamalag na mimbel siran sa komite, udi na tigtanwa panel, apakah sinabutan, agi yang kota pamana di sinabutan, na dairan uto kasuat na malagatiran na daninan kukumenso o kitab Allah subhanahu wa ta'ala basta agi kamanuto na agi sabab sa kiyo kumiran sa sumipupantagwali na mga murtad na kailangan na mabuno siran langon. Ay malag na kiyasakan siran sa kagi kamanuto na buno. Na bakad na kagi kamanuto na miyaki pesadakiran sa kalilintad. Na isaw to pama ararangitiran si Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Nato na inisumbukiran tigmano tiga kini Abdullah bin Abbas na miya pasadunanan. Antong na ikadua kagya kamano to na dino ikasusuat. Oy. Tira na ikadua na suali na dan yang pamuno agi ang kanan mga tao. Dan yang siran gisu kaya tidaw sa nahrawan. Dan yang kagya kamano to na biyaga agi ang kanan mga tao. Oy. Saya malaga tiran giyang kana na mga to may susugat tayan. Apa druso Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Sa giyang kuta mga to may susugat taw Ali. Na pamatira nga giyang kana na mga to minitidiwayan na mga murtad siran na miya halal sa mga tamukiran na gumiya halal kagya kamanoto na tiban tanu siran. Biyagan tanu siran. Na ino nino tudang gula-ula at tigiran. Gito pa may sararang itiran si ku Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Na tigo Abdullah bin Abbas sa marayagunanan. Nanto na ikatalawa kagya kamanuto na dino ikasusuat. Oy. Natigiran na ayat tigiran na pamana dami kasuatan ko Ali. Na kinuha niyan sa ginawa niya sugrar Amiril Mu'minin. Oy. Ay malag na giyang ko to akiad no kapusada. Sa malag na pililiwan na gataw. Malag na piliwan na gaso Ali aguso Muawiyah na inindi ang pasiyo Ali agi ang kutuwa kabubali na Amiril Mu'minin kay sauto pa makiya pasadan ay malag na dapat si ketalwang sa Amiril Mu'minin kapililiwan na gataw uway na daan na pambibitera yan wanto na ipilinta ng mga Muslim na ini kararangitinan no to tinan na pa man na inuniyan pagandi so kabubali na Amiril Mu'minin. Uway, ay malag na upang makasakan yan na Amirul Mu'minin, na mimbalis ka na Amirul Kafirin. Uway, na isat gito talo, ay malag na rarangitiran ko Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Na natigo Abdullah bin Abbas ito na ba panaptiro niyo. Natira na din, giyangan na natalo na umasumbuganan na kapakaya kaliwanagang kami. Na natigo Abdullah bin Abbas, papamakyan na kakuniyo, kasumbag na ang sakano. Na paganay ni sumbukiran, o Abdullah bin Abbas. Uway. Natigyan na may pantagatigan sa giyang kuto paganay ararangiti ko Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kagiyo pa man na daniyan kukuman. So, kukuman wallah subhanahu wa ta'ala. Sa emalag na pamuno na nga ng mga tao. Kabakiran kagiya kamanuto na basiran kumirit sa panel. Pakapsisinabutaan na giyang kuto pa man ang bala. Na ayat tigyan na maputirwakan rakano. Na ay gede iyo atigian amay kaayad na bati ang nakanrakano na Quran kakalo-kalo na pamana na kaliwanagang kanuro natin na nabati ang asan ni Quran oy na biyetiyo Abdullah bin Mas'ud agyan ko to akatiru Allah subhanahu wa ta'ala atina ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawai adlim minkum. Nah. Ay gdayo sana tiga kini Abdullah bin Abbas agi ang kana nakatiro wallah. Aw paman na
pantag busagian ko to pamana aya kukumen na binatang, pamana aya kukumen na binatang, na inisugu wallah subhanahu wa ta'ala aya pakakukumenon na sumanga auntol, kung mga dato. Uway, malag na, pagadin, adno pa ma, apakakukumenon, mauntol sa giyang kutuwa, binatang. Pamatigya kini Abdullah bin Abbas. Baso, kapag siba, kuda takarian anyawaw mga Muslim. Gusto kapag siba ko sa timan Arabit, na baya mapunid so kagya kamanuto, na nasa timan Arabit, adi so kagya kamanuto na kasya pa si kukadenden, o madaklan yawaw mga Muslim. Why? Pamanaswala na inisuguyan sa giyang kuto, akakukuma sa giyang kuto, apaman na miya kapatay sa binatang, pakikukumsi kung mga uuntula mga dato. Why? Mauntula kukuman. Na naigda ka sa giyang kayo pama, na masuswatan no. Udi makwa bitira, nanggibu na petayro ng mga sahaba. Na pamana, piyakayro wallah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa, kakukuma sa giyang kutwa sa tima na binatang. So, ay malag na kakreita sa giyang kutwa, mga dato apaka ukasan sa kukuman, na si kagya kamanuto na di kapakay sa giyang kaya pa man na masuswatan, wa miya kadakdakla, iya kagya kamanuto na tuga arugu, miya kalala at tuga arugu, may kadi kagya kamanuto na makwa bitera, agiyang kaya masuswatan no. Okay. Na, tiyong tulang sinapman no Abdullah bin Abbas sa isap man na aya. Tigyan na, atipon sukatiro Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Away. Lani manananatig Abdullah bin Abbas. Pamanasi sa Quran na piyak kayo wallah, padsa kukuman wallah agiyang kuto kay kaadna sa agiyang kuto agrupo pengingimasadan. Away. Piyak kayanan wallah sa Quran. Away. Lani mananatig Abdullah bin Abbas, amay kasudwa kataw akerumay na di sila makapsinabuta. Natunay suan, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ay malag na susukudang kiran, yung tiba sa tanoron, susukudang kiran, na sila ni kagya kamanoto na mga kapumitera. Oy. Piya kaya na no, Quran, na ito na pa may problema niyo san. Oy. Natira nagyan ko tayo kadua problema mi. Ay manalalag na danian na tiba na so tamo kagyang kana na mimbabalayan. Danian sila na kagya kamanoto na biyaga na tiga kini Abdullah bin Abbas upamaria tigo Abdullah bin Abbas na kenariya akaliyo apaman na sulagi tinwa Muslim na biyagan tano na kuan tano so tamukyan upama tigyan kami pantagar kaso ina ka Aisha radhiyallahu ta'ala anha apad sagyan ka na nasabal agrupo misa sa ukiran na upama ka mambagyan ka abiyag. Naku na, ang tunono natigay kini Abdullah bin Abbas yung mapumimikiran ka. Aso mga karmo Rasulullah na mga inatanong na miyakat dengan sa mga khawarij. Paman natira na benaraki mambu. At yung paman na Aisha pitiru Rasulullah, suncukuran ni mitirun sa inatanong sa mga karmo Rasul. Na pa, nambiyagan tanong silan. Okay. Nagip man natigyan na natira nagyan ko tayo katalo. Aso Amirul Mu'minin na liwas yan pa si Amirul Mu'minin. Kang agiyo pa man na maki pendayalog. Saan kaya sa bala? Natigo Abdullah bin Abbas. Aanderi ima puro idaradat ku Amirul Mu'minin Abu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natina na Rasulullah. Natina baniw di katusi. Aso kya pesada sa Hudaybiyah. Na dedem pangunutan o mga Quraish o bamisurat ko kapasadan su Rasulullah. Kaumano ni surat na tinanadi pukasan ni runanan. Katit pa mapaparate mi su Rasulullah na may pasad su problema. Mga Muslim kami. Di mi paparatean su Muhammad uba Rasul. Na aya surat ni ron na Muhammad bin Abdullah. Wah. Na naagya katukan to atigo Abdullah bin Mas'ud o Rasulullah. Adi magyug su mga Quraish. Ubon mi surat su Rasulullah. Nanto na pitir Rasulullah batigin na di. Kaugupuno na nanmada na miya kapertan ulangon. Gupuno na nanmada na miya datan ko Islam.
Ayat tigu Abdullah bin Mas'ud ay ni sugu Rasulullah nakuha aniron. So Rasulullah. Surat ni sangka na nakapasadan. Akati iso kia pasadan ku mga Quraisy. Aguso Muhammad bin Abdullah. Nah, atiga kini Abdullah bin Mas'ud. Upamana bamapur idaradat so Ali. Di surah Rasulullah. Ati upamana liwas Rasulullah agiang kut ini pangunut Rasulullah. Agiang kutu adirun ke surat Rasulullah sagiang kuta kapasadan ka para bumbadin sukalilintad para bu agia kamanuto na di petay sumadak lataw na ayap na isu Ali radhiyallahu taala anhu na mangori penwallah yang kutu an menggibu ang mga khawarij na sukyan gairan sagiang kuta usayn Abdullah bin Abbas na 2,000 ini paman on time na so 2,000 kira na mitubat amia wasiran sagiang kuto agrupo ang mga khawarij so masulamba kira na 4,000 at tiga kini Abdullah bin Abbas na nadasiran ng kaliwanagi dasiran ng turo Allah nasisiran kagya kamanuto na kiapan tagya kapatay sagiang kuto ang mga paratairan ang makasisilay mga bangsa ko yung takabasatan wa kayo sa tanusi na upama kaadum panagkatuon ko mga bangsa tano dinian makikilala ang kaya mga khawarij dinian kagya kamanuto na sasabutan anto na kadidilikad wagi ang kaya mga khawarij anto na uno ni kagya kamanuto na mapraradiran si kuingad nagusi ko agaman nagusi ko mga Muslim nagid ni kaya pamukas tano sa kataksilan upama ka adumpen matatagur kita no angan-angan na atay sa upama na diran kapakasisilay na gid ni kaya pamukas tano sa kataksilan kaaya mataan naging kaya mga tao na maadun siran si kumadakal adarpa sa giyang kaya dunia na taman si kumanga darpatano na maadun siranon na uditano pananggila kaditano siyapan suwagamatan agama Islam ditano kagya kamanuto na ipanyasal so sabutano ko agama Islam si kusabutan Rasulullah agus mga sahaba agus mga salafus salih na madidilikado so betad tano madidilikado so kapagagamatano ayam ala na madidilikado sa mga darpatano balasan tano wala sa mapya sa giyang kai kiya pa ka pamagpedatano sa giyang kai alungan sa kiya usayatano sa makampat sa giyang kai ang mga khawarij subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.